Michael, ha? Ang atong magtatampo karon, no? Pinada kinis usa ka lalaki nga nagpatago lang sa nga Rico. Kini akong problema, bahin ni sa akong pagkatao, ngambot. Murang makaingon ko nga ako'y taong pinakamalas din sa tibuok kalibutan. Pero aron inyo yung masabta ng akong istorya, no? Inanayon ako pagsugod ay. Sugunin kaslunon nga murag ning nagluya man eh. Kay. Ay, magluya. Anak ba'y nagulay? Kung una matingali ni silang daan, kay luyo naman. Beriko. Una-una, tingay ni. Beriko, kanang kasalaman ninyo karong sunod adlaw ba? Ha? Giugbuka na nimong daag mohon si Sanet. Wa pre, ibaw biya mong buutan kay ko. Kalma. Anong ato man ang buhaton nga ako naman yun na siya? Anong murag nagulaan naman kayo ko. Murag galuya man yung gabi. Nganon? Ang but pito? Oo, sabot sa kong gibati. Murag dunay something yun na. Something ha? Pagana. Atong antugan. Atong intruhan. Kantahe. Kantahe. Imo gyapon ikaw yapon tabi. Anda mo ko sista. Ang buto, ako ko kasabot. Mao gani para magkondisyon lagi. Mao lagi para magkondisyon ka. Antugi diha. Intruhi daw yun. May dagol. May blima. Tuglang kong kamay ha. Nilagay na ako palabihan. Pagugos kondisyon. Nasilag ka, nang luod ka, kay sauban, way kalipay, it's up to you. Sorry kayo, way ka na bukas. Way ka na lagi. Ugma na mong kasal, ready ng tanan, samot nga wakok sabot kong gibati, kalipay ba ka o kakulba, pero may naitabo. Unsa? Oo, Rico. Naabta na mo si Sanit siyang kwarto, wa na'y kinabuhi. Ginoo ko. Murag atake sa kasing-kasing. Kay guba kayo ang naong. As kalaging bati sa naong. Tungod tingali to sa kuan kanang sige niya, kuan kanang inutong. Tungod sa kasakit. Patay na nga akong pagsaunod. Pwerte yung di malasa. Wag yun ba dayon ang mukasal? Nakapaglingo-lingo ako sa pag-ingon nga nagkadayon. Why me? Malasa ni mo pre eh. Patay man imong pangasaunon. Pao lagi pre. Pero wa pa mo makasal. Kaya kung nakasal pa mo, pulpida. Kunya, patay na yun ni kaguma na. Biyudo ta karon. Pero, surti gyapon. Kaya namatay man siya nga wa pa mo makasal. Maungyod. Pero ayaw pawas paglaom. Pagkakita ka gihapong laing babae nga, mamahimong mupitik kang imong kasing-kasing. Kana, bay. Tinuda, bay. Sige lang. Tabangan ka na mo nga makakita kag laing babae. Muna, Beriko. Tabangan ka na mo. Sa dili pamulapas imong edad sa kalendaryo. Maminyaw na ka! Ang ako rin yung mga barkada mo itigam-am taon ako sa panahon sa akong mga kagulanan. Maong dako kay ko pasalamat ini mga tawhana. Monster, kumusta na tong life? Okay na. Niya na. Survive gitaon. Muna ako kingon mo, pre. Nga dali rin ang wagtangon. Yun na ba ikaw? Asos may dagol. Padungo ko nun siya nga rin. Nari. Uy, kinsa mo na yung kauban? Babae mo na? Kinsam ka na? Ganihan mo nga ni. Bago lang. Yun na, kinsa rin mong kuyog? Lang! Wala mo kailan eh. Ha? Si Milody bitaw na eh. Anak gili? Sa gilid. Di anak di kuan ko, di anting nursing. Katubat hindi ra ganang anak gon sa una gon. Nga, karon ko yaw na kay kadto mag-Japan mo ni. Wala mo makailan ako ni Kukoy, ni Rico. Uy, ikaw ni Melody. Uy, ako ni. Pachoroy. Kamistisa na ko ni mo tanawon. Kumusta naman mo? Ikaw ni Rico.
Bidas kita sa nanay lang kung manuya dahil bahalang tawagon ko ng kawatan o di ba is not sir basta ayun lang tao ng manoy. May Rico ba yan? Ayaw, day. Ano mo diya? Awar sila melodyo? Palaban pa. Abi ka niyang labanan siyang melodi ay. Awa! Ayaw anak na kukoy, uy. Oh, may laban po dayon. Ay, marag magkasilabot ng duha na. Aha. Sa tanto nilang sugsog tao na mo, nagkasuod, nagka-uyab yun sinuon, Miss Melody. Wa nga ba isa? Wa man lang daw mga magkauyab mo melodi ba? Bitawa nga, oy. Tungurag yun ninyo ba? Ngano kami man taon na unsa? Sugsugod naman ninyo. Murang bigyan nyo gitupo. Nya nagbahay ka. Oo, noon. Nagkauyab na ko. Nya, unsa pa may gipaabot nimo? Uyab naman yung kamo. Pangasawa na yun. Ha? Sa gisultis ko mga amigo, gituman din ako, gihaga din ako binyos Melody. Kung nakasabot din mga pakasal min doha. Kakaon kita kinasala na ba? Magyud kaysa una. Damaraw man to. Karon makakaon ni kita ani. Muron. Kaon din money. Oh. Eh, namay nasal silang ipi, nga lami kayo. Lami ka na. Ato orders. Ato dito. Sa ilang abling lechon. orders. Prinas lechon, natin dagang lechon. Okay. Ay, duha ka baboy na nga akong ipasal. O, border pagi ko. Kunya, usa, ipaluban na nako. Yaba. Atulutan ng kababoy. Ayaw mato dako kaya na. Kuyaw di ba? Daghanam na duha ka nasal, pre. Katong primero, basta dako, tulog ito kababoy akong ipasal ta. Duha akong ipaluba. Ipalapa na ko. Oh. Okay. Sa ako nang ginagdagan. Ay, problema na bayri ko. Uy. Ikaw na ganda. Kamun duha, bisban gyapon mo nako ha, bisag bumilyo na mo ha. Abay lagi gyapon mo nako ha. Ada apa? Pagita mo kit sa inyong Paris. Okay, sama koy. Saban koy. Why problema? Ikaw na ganda. Bay. No sa to kasal, bay. Karong Domingo. Unya may abot ang dispira sa mong kasal. Lain na sa kagulanan ang naitabo. Puso, bay. Kit. Di. Kaya di siya gapon. Larga siya balik Japan. Uy. Ano man? Kuha siya sa uyab ngapon. Adtong na sila pagkasal. Ang naging bihana. Iya lang di ko gisugot. Or mabuhay ang Dinis Pilipinas. Niya kay may anim sa kapon. Gikuha mo siya. May Clarix. Kuyog sa tabagat. Lasa biyan ako sa akong kaminyoon, bay. Malas ko. Bay. Di magitigali ko minyo ani, bay. Bay. Minaro ko bay. Pika ko na. Mga ko na. Relax lang. Ikaw nakiat yung kay kada. Kasi nakat problema. Relax lang, bay. Ayun, unsa. Ayaw lang pagpakawa sa paglawang, bay. Kada, paminawa. Makita na lagi nimo ang babae nga gitagana sa Ginoo alas nimo. Murag lami na may side ani, bay. Unsa? Di ko taon ay binuang ka. Bambak building ba? Bambak ko. Nya, ato yung sport floor bambak. Para di siguro di kabot sa bungkag. Saya ayo binuang dia bayri ko ha. Sa magkuno kang building nga mo ambak. Wa may building din sa ato. Ato ko sa amo bambak. Per floor dito inyo. Nga second floor man to. Muambak ko si kaduhang indada. Kaduhang floor ba? Para upatanan. Kaduha una ko. So nauna yun ang takong dautan. May lagani kay amaman. Kikuha niya akong mga amigo. Sila yun kanunay anghel sa kong kinabuhi. Hangtod nga usa kadlaw na. Samtang dito mistindahan ni Manang Munday. Inom ta. Pusla maunday yung kasala to. Anak ko dili na to kay may apil. Aton lang ni inom. Ang kanang inasal sumsum ta na. Sige tagay. Bitaw koy. Ano na naman din na. Ano yung sakto? Inang lang nga mubuon ka. Mubuon ka kay kundi ka makamubuon. Atong tason. Magid. Pero wa pa ko surrender. Last kuning attempt og babae. Di pa gani ko minyo nito iga. Magpabilin lagi kung ulit akong guwang. Unsa? Hindi rin ikaw ning nasal. Ayaw bay. Migo ko to. Lahi ko ng dunay pamilya. Ayaw ko discourage na yun. Discourage ba Ang ako lang ba nga, ako lang ipadaganaan ba? Kung dili gani ko minyo nito iga, magpabilin lagi ko ulit akong guwang. Pero ognay mo pa buwang-buwang ron. Piti. Maunay sakto.
Naa pa rin masaag nga babae nga mao'y makapapitik sa imuhang kasing-kasing. Ang babae nga gitaganang gyud para nimo. Dahil lang kong tuwan ng taga-tagana ba, sumagod pila ka babae ngayon yung gingon, taga-tagana sa ginoo pa na para nako. Pero wala lagi. Ang una namatay niya karon, ang usa gibiyaan ko balargag balik Japan. Pero tira pa roy sus. Maayo. Oh. Palit ako ng shampoo. Uy. Bay. Bedagol. Bay, Sa mga minutukan makadihapura mag bisigaw. Nasa lipas buko-buko ni Bay Kokoy. Grabe, adi mo. Ay, saling ginabayanan ka ng nasa tindahan. Lami sa da. Brehe na yun. Nasangit gidayon ako mga mata atong babae ka dito sa tindahan. Siya day si Dona. Matong ako day kipunguyaban. Nagkauyab gid mi. Ang sari, magkipagkasal ka na ako. Oh, Dona. Will you marry me? Pagtsud ya, uy. Basig nakalita lang ka nga gisugot ka. Kadali ba, uy? Pag ani tayo sa kabuan nga nagkauyab, Ako makalitian ni day. Ikaw mo ay akong ipakalitan. tinanood ang imori ko. Huli giday kung kubidya. Ay, ayaw na pagdali-dali, Rick. Kay basig magbahay niya ka. Ano mahim ako? Tinuod ka kang igugma ka na ko. Oo. Boys, tinuod ka ng igugma ka na ko. Ako, tinuod sa kong igugma ni mo. So, at sa pamilugaya na to. Sigit pa rin. Ay, Rick, dagaan taon na ito kikay ng atong kaugalingon, ha? Para baway mga pagmahay ba? Kay, sultihan talang ka. Ako baya, doon ako'y apan. Di na importante na kung sa yapan mo. Andam kong dawat kung sana. Ang mahinugdanon nga, mahal tag sa usagusan na to. Pero, Rick, Tubag ako. Ipakasal ka na ko, dili. naalagi ko'y apan. Magmahi unya Di lagi ka angay magmahay. Ako, di ko angay magmahay. Di ka mahayan. Bisa kunsa ka pa. Buta, bungol ka man, ug amang ka man. Bisa kunsa ka pa. Basta mahal ti ka. Andam kong pakasali mo. Rico. Nalipay kay ko atong higayuna kay mitando mas do na nga mapakasal mi. Ug mao tong gisit dahil na mong kasal og pizza. Pero naniguro na ko ating higayuna kay di sa adlaw na sad sa akong kasal niya, di na sad madayon. Kinahanglan makuha ko na iyang pagkababae para di na siya back out sa mong kasal. Ay, praise the Lord tayo. Kayo na yun. Makakaon mag-inisal, ani. kaon ka ni. Kani. Saban, Baykoy, ha? Kinahanglan, lainon gyud mo ginasal, ha? Lainon gyud minimo ginasal, ha? Lain di gitaon eh. Ay, Ano ba yung goal? Ano ay, ang problema. gyud? Sige, Rico na ko na. muna sa kunyong minyo bay ha? Ha? Kamu na'y bahala diha. Wablima. Mo nagminyo muna lang ko ninyo ba ha? Di minyo na ko ba? Excited. Iwasay niyo ang kaon diha ha? Gibayaran na nako. Excited. Mao nga, una lang ko ninyo ha? Ay, may hapitol pa ko. Sige ba? Ayaw ba ya? Sige, sige. Una lang minin niyo, ha? Sige, Nauna lang tayo. Ingat. Oh, Dong. Ang sagod ni. Ingon ka doon na tayo hapitol. Doon na bitaw. Kidagod. Ha? Ano tadi mga hapit? Oh. Ay kadlok. Okay na tao. Naniguro na ko nga, di nakabubian ako. Mao nga, unan-unan lang ni nato day. At mas party ba? Ha? Dito na. Ikaw na giday. Ikaw na giday. Masamang ikaw na. Ikaw na giday akong masawa. Umuutan ni Bi. Dong. Kasulit ay sumpaw. Karon po kitag paa nga inani kaligo ng BTS. Puro guod. Daan na biti kagiingnan nga na ako'y apan, ha? Okay rin di day. Mayo noon kay ligol ka pundasyon. Oh, day. May kundis. Gano, Dong? Gusto ni ako ni kapan. Nadi ka ni? Oo, Dong. Nasa ka ni kapitay? Duda na kay kapitay? Dili! Magpa-sex transplant lang ko, Rick. Pero, wa man madayon kay mahal ko ayo maunga. Angan mo ka masulti na kudanan eh! Daan na biyate kang gisultihan nga doon ako'y apan, pero miingon man ka nga okay ra. Okay siya mong bata? Okay ra parihat ang duha? Magpinsay ka? Ha? Unsa ba? Tulit-tuliro talaga tuwa niya kung tas tunga, ha? Unsa? Dinibay mo! Cancel na itong kasal! Discuss eh! Discuss eh!
Nasyak gi ko sa akong nidiskubrihan. Usam di kabayo taon, pero babae man siyang tingog. Kunya yung itsura, babae gyud. Pero ang iyang biti isog paa. Puro tingog una, mura mag-uod. Likod kay BTS. Karon saon man ako. Ako di sa nga, dili madayon na mong kasal. Gipakawawan ko nako iyang kaliwat. Ang, wa man siya magsulti nga. Doon na siya batuta. Usa man, let's bolt in din nga mo ah. Bikuro, kamo diha. Usa man, kung kamo magsultiyon. Bambida, ikaw kuno ni Bambida. Be, Rico. Thank you, Mama Mary. Salamat. Ako pasalamatan niya ako ikago. Tipres ka kanunay gini mamati na to. Siya gawarki diha sa Aperiati. At tanan ako mga barkada di hapon. So, kumusta ka mong tanan diha? Atong sindir si Rico. Rico. Nakaana siya ang dibalas kuno yung kinabuhi at Tipres. Kay nga naman. Kay permiro niyang kasal magpakasal tato sila namatay ang asawa. Oo. Karon pangasaunon pagsunod magpakasal na siya ang babae gikas Japan di ana sapon gikuha ang ikatulo at Tipres kay murabag ka ng usbunonon ba kanang Ha? magpausab ta siya siyang pagkababay pero bayot siya magpausab ta siya siyang pagkalalaki pabutang ta siya kanang murag organ sa kuan mao to nga gusto Babae. mahimo siya babae gusto ni Rico nga una-una man paghikap ni Rico sus naamay tao nga gabitay at Tipres dakor maguno kayong taong naibutot Usama tadi. Sabi tayo, tuliro tadi ato niya. Ay, makatingog. O babae. Babae, sa naong babae. Babae tao. Nailan lagi siya. Yan sa unta ni, tuliro tadi ito. Ato niya, kuptan sa tunga. Ito ka to. Kuhaan siya lang Ay, ka ay. ng transgender, pero dilisit ka ng transsexual. Ang ganda ko nung usbon, hasta ang kinatawag, tawag ko ng Transsexual. Ang ambot na, di ba ko doktor, ha? Di ba, transgender gapon? Kay, Abot lang. ang imong kamura, oy. Ang gender mo, sa- og transsexual. Ang akong sigyag nabati ang kanang transgender. Oo. Okay. Niya, karon, Pag-usap sa imong sa katawa ba? mga So, problema. ang iyang katulad ko magpakasal sa nga nadiskubrian di ay niya nga dili di tunay nga babae at tingog lang ang tsura pero ang iyang painunta Ang tao, iyang iyang private organo, parts, isa. Nagyod at Tipres. Saon ko ron niya. Mas- May ikaw ba? Ko isa. Ikaw bang pina? Kung ikaw pasultiin. O saon mo nimo? Ikaw makarelate mo si Rico Kana. no Rico Rico. mas maayo nga nailhan nimo ug nasuta nimo mientras sayo pa. Aha. Manon ba? Mientras sayo pa kay na-discover niya nga dili di tinuod nga babae. Mientras sayo pa na ibawa niya o nga diskubrian niya kay kung sa nahinayak na siya kay nakaliman nga mga ingon na ana mangilad. Pero kung paligtan, dahil nayak siya, nagpakasal siya, may mo man na i-invalid ang ilang kasal kay bayot man, Oo, di ba? tinuod. Pwede mo niya. Pwede mo galing niya ikihat siguro at Tipres. Oh. Igilan siya. Oh, sapo na laging gingon nga sa nahitabo nga nang diskubrian niya ang kamatuoran at least gamay ra siya magasto nga oras, gasto nga salapi, gasto konsensya nga naibaw-an niya. Karon. Pero ang problema, kung nahigugma siya, nahigugma Naigugma si Ate Pres, pero maulagin. Wa si kay bawo nga inana di ay. Naigugma. Niala ko siya. Bahala na ko sa yapan nimo. Naigugma ko nimo. Magkadawat siya nga, inana Mao siya. na yun, di siya kadawat Ate Pres. Ay, di Kay siya kadawat. wa siya kasulti Oh. iba nga inana. Kun- Gingnan siya sa babae. Aw katong sa bayot nga. Gingnan bitaw tika nga. Doon ako'y apat siya. O niya, huwag ko masulti nga inana. Di ka nga kuha ni. Na di kay batuta kadahanak. Lan, kung palang gulyat, kung panalitan, di siya makadawat, problema na, buwag ganun mo. Huwag ganun mo. Total, Wala wala niya. ka mong gusto yung alito Si Rick- ang laki, ang bayot, di ba? Oh, mao na iyang giingon Ate Pres nga. Kinadimalasan ko na siyang tao sa tibok kalibutan. Ani ay guide. Guide ba, Oo, be? nga pwedeng sundo ni Rico. Be, Para ikaw na dili na kaya. siya mailad. Kay murag ikatulo naman niya. Katulo na taon. Loy kay. Rico, ani ay guide, gawas kini nga makatrunganon, espirituhanon pagayon. Kana, espirituhanon. Kung ari ka sa the book of Sirach, chapter 7, verse 19. Ayaw palabya ang higayon sa pagpangasawa sa usa ka maalam ug maayo nga babae. Ha? Kadungog ka? Pure yung babae, ha? Padayon. Ang usa ka maayong asawa mas belilhon pa kay sa bulawan.
Sa panagingon, mahirag yun. Ganay ba, ani ang tinuray nga klase sa maong babae? Kay naurag tingog ang babae pa ng tibok lawas, dili pa di ay. Oh, dili pa. Lisod kayo. Mas Kaya ang atong itambag niya, unsa man. Oh, inana ti pres. Pinana, ayaw. Ayaw, idayon na. Ayaw, gidayon. Problemaon ba na nimo wa ka bisan paganig dili ka mo padangat ana. Imo na ngunahon nga awam pagana ani di man Ikaw sa Rico, imo lagi yun ipadari ko para musikat ka. Kapuy. Puyan mo Rico. Doon natin papas ni Alan. Ah, Doon ako nadunggan. Doon ako na ipaapasan. Kada ko nung nadunggan. Doon ako nadunggan. Kada ko nung mangita ka o ka ng tinuod nga uya po pangasawaan nun. ah. Iapil ko nun mo na pagpanguyong ato ni St. Judas de Tadeos. Kay nga naman. Dili sa si Judas Iscariote. Mao na Judas nga Ay, ko ano? ayun, huwag na Nga Judas. Santos. Oh, O si Judas Iscariote. Judas Iscariote, maamo itong nagluib. Ah, Kana si Judas de Tadeos. De Ang usa na nga Tadeos. Judas kabuutan. Ning ano ato ba dito Mutabang kuno na kumangita kag uyab mo. Kuno lang ato. Oo, ba? Oo. Ah, mano, gusto niyo ka patabang adto lang ni Nuiben ay ma. Patabang dito pag Pwede- naidaghan sa itim dito. wa man gani na siya iya. Ah, magdahan bata ka na kuya. Pwede sa kumutana kang Anton eh. Oh, di ba ni Girly? Ato magita Girly kay daghan ka nagbabae si Girly. Pero nara gyud na sa Ginoo kay tagaan ka niya. Ang pangamuyo lang nimo. Ayaw pug sige lang kiyat. Ay Nuiben, bahol mi